Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Greetings sa matag-usa. Welcome sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, kining series nga atong gisunod nga Basic Evangelistic Lessons. Ug ang topic nato nining taknaa mao ang bayad sa sala. Ang bayad sa sala sumala sa klaro kaayo nga gitudlo sa balaang kasulatan sa Biblia, mga kaigsuonan. Ug ang tumong sa atong pagtuon niini nga topic mao nga mahibaw-an sa matag-usa ug masabtan ang epekto ug silot sa kasalanan. Unsa man ang epekto gumikan sa sala sa mga katawhan ug unsa ang silot nga ipahamtang sa tanang mga makasasala sumala sa nahasulat sa Biblia. Pero sa dili pa kita magpadayon, atong tubagon kining pipila ka mga pangutana, mga kaigsuonan. Unang pangutana: unsaon man nato paglarawan ang kinabuhi dinhi sa kalibutan? What is the basic description of our life here on earth? Unsa man, basically malipayon ang atong kinabuhi. Makaingon ikaw higala nga basically, overall, generally malipayon ang imong kinabuhi niining kalibutana, or ang pinaka-basic description sa kinabuhi nato niining kalibutana miserable or puno sa kagulanan? So what is the description of your life on earth? Basically happy or basically full of problems? Or uban pa nga description? Now siguro kung honest lang yun kita nga mo describe sa kinabuhi nato niining kalibutana, makaingon yun kita nga mas daghan ang mga hagit, ang mga kalisod ug pag-antos kaysa sa mga moment nga kita adunay kalipay. Kay bisan pa sa atong enjoyment, mga kaigsunan, gisagulan gihapon kini og kagul-anan sa atong kasing-kasing. For example, dunay birthday party, lami kayong mga pagkaon, enjoy ang tanan. Pagkahuman, kaapoy kaayo og panghugas og panghinlo sa balay human sa party. So there is no such thing as 100% happiness, 100% enjoyment. Tinuod gayud kanang giingon sa Bible nga bisan pa sa taliwala sa paghudya ka, aduna gihapoy sagol nga kagulanan, mga kaigsuonan. So ikaduha nga pangutana nga kinahanglan natong pamalandungan: unsa man ang kinabuhi nato human sa kamatayon? Unsa man, murag baki nga mamatay nga mahanaw lang, walay kalag nga muatubang sa paghukom? O ikaduha kaning gituuhan sa mga intsik ug uban pa nga mga Asian countries kining gitawag og reincarnation. Ang but pasabot ni ining reincarnation, mubalhin sa laing matang sa kinabuhi ang usa ka tawo. Kung mamatay siya, ma-reincarnate, mahimong baka, mahimong isda, mahimong iring, mahimong iro, ma-reincarnate. That's the belief of Indian people and Chinese and other Asian countries, mga kaigsunan. Or sumala sa giingon sa Biblia, ang tawo muatubang sa paghukom. Now, isip nagsunod sa balaang kasulatan, mga kaigsunan, tataw kaayo ang giingon sa Hebrews 9:27, as it is appointed for man to die once and after that to face judgment. Kay gitakda alang sa matag-usa ang mamatay, sa usa lamang kahigayon ug pagkahuman ni ana mao ang paghukom. So ang pangutana niini, mga kaigsuonan, nganong aduna may paghukom sa sala?
Ngano nga doon na may paghukom? Kaya ang kasagaran nga panghuna-huna sa mga katawhan, mibalibad sila sa pagdawat nga adunay paghukom. Ang ilang gituuhan nga ang labawng kabubuton kuno sa Dios mao ang mupasaylo og sabton ang tawo sa iyang kahuyangon ug kasalanan. So ang Ginoo kuno mapinasayloon, mosabot lang, dili nila madawat ang konsepto nga ang Dios adunay paghukom sa mga makasasala, mga kaigsuunan. So niini nga panghuna-huna, ang Dios gipaila lamang ingon nga Dios sa gugma. So dunay mga pastors o dunay mga magwawali nga wala nagilaing mo gawa sa ilang baba, mao nga ang Dios gugma, ilang gitabunan ang kamatuoran nga ang Dios hustisya ug ang Dios adunay paghukom, mga kaigsuunan. Unsa may imong ikasulti niini? Well, nindot nga ang Biblia ang atong patubagon. Ug unsa man ang hasulat sa Roma Kapitulo 1, versikulo 18. Klaro kaayo dinhi, mga kaigsuunan, atong paminawon. Romans chapter 1 verse 18. Ang giingon dinhi, kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkawalay Dios ug pagkadili matarong sa mga katawhan nga pinaagi sa ilang pagkadautan gibabagan ang kamatuoran. For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men, who by their unrighteousness suppress the truth. Tataw kayo, mga kaigsuunan, nga ang Dios aduna gayoy tunglo ug kapungot batok sa tanang pagkadautan sa mga katawhan. Unsa man ang tunglo sa Dios? Dili nindot paminawon sa dalunggan, mga kaigsuunan, pero mao kini ang kamatuoran nga kinahanglan natong atubangon. Unsa ang tunglo sa Dios? Mao kini ang kapungot ug pagdumot kaayo sa Dios batok sa sala. That is the wrath of God. Ang tunglo sa Dios, ikaduha, mga kaigsuunan, mausab kini ang iyang determinasyon nga masilutan gayud ang mga makasasala. So ang Ginoo dili lang siya og taman ra siya sa kasuko, taman ra siya sa pagdumot sa iyang kasing-kasing. No, adunay determinasyon ang Ginoo nga musilot gayud sa sala, mupahamtang gayud sa iyang silot. Now atong gitun-an ni adtong miaging mga semana, nganong ang mga dautan nagpadayon sa ilang pagkadautan karon. Gumikan kay ang Dios mainantuson, pasensyoso ang Ginoo, pero dili buot ipasabot nga dili na siya musilot. Gihatagan niya og kahigayunan ang mga katawhan nga maghinulsol sa ilang sala. Apan kun dili sila maghinulsol, nagtigom sila og tunglo og kapungot sa Dios nga iyang ibubo sa adlaw sa paghukom. Tunglo og kapungot nga iyang ibubo sa kinatibuk-an gayod. Roma Kapitulo 2, versikulo 4 hangtod sa 5, mga kaigsuunan, sumala sa atong gitun-an ni adtong miaging mga semana. Mao nga pamalandungi kini. Pamalandungan gyud kini sa tanang mga katawhan. Unsa ang imong tubag sa kamatuoran nga nasuko kaayo ang Dios ug musilot gayod sa mga makasasala? Kay basin og sulod sa dugayng panahon gatuo ikaw nga ang Ginoo igo ra mo sabot sa imong sala, unya pildido ang Ginoo, murag taman ra siya sa pagsabot, taman ra siya sa kapungot, unya dili siya musilot. Dili ingon ana ang atong buhi nga Dios, mga kaigsuunan. Hinumdumi ang gilangkuban sa kapungot sa Dios. Unsa man ang gilangkuban sa kapungot sa Dios? Tanang pagpasipala ug pagkadautan. Mao kana ang giingon sa Roma Kapitulo 1, versikulo 18. Gidumtan sa Ginoo ang tanang pagpasipala ug pagkadautan. Gilangkuban sa pagdumot sa Dios ang tanang matang sa pagkadautan. Kay walay sala nga wala gayod gidumtan sa atong buhi nga Dios. So, unsa may imong ikasulti niini karon, higala? Giapil ba nimo ang imong kaugalingon isip usa sa mga silutan sa Dios? Kay daghan ra ba kayong mga tawo nga limpyo kaayo sila sa ilang pagtan-aw sa ilang kaugalingon? Mura og gahuna-huna nga ang tanang mga katawhan, ang ubang mga katawhan takos nga silutan sa Dios, pero sila dili nila ma-imagine nga apil sila sa mga silutan sa Dios. So this is a very important question. Ikaw, higala, ang Dios adunay tunglo ug kapungot batok sa sala. Apil ba ikaw sa silutan sa Dios, mga kaigsuunan or mga kahigalaan?
So pamalandungi kini, kinahanglan gayud nato kining pamalandungan mga kahigalaan. Ang insakto nga pangutana, kung anaa kita sa atong insakto nga panghunahuna, makapangutana kita sa insakto nga pamaagi. Unsaon man nako pag-ikiyas gikan sa tunglo ug kapungot sa Dios gumikan sa akong kasalanan. Mao gyud kana dapat ang insakto natong ipangutana. Imbis nga atong ilimod ang kamatuoran nga ang Dios adunay tunglo ug kapungot batok sa kasalanan, kinahanglang atubangon nato kini nga kamatuoran ug atong ipangutana ang insakto nga pangutana alang sa atong kaugalingon. Unsaon nako pag-ikiyas gikan sa tunglo ug kapungot sa Dios gumikan sa akong kasalanan. Hinaot nga mo kini atong ipangutana sa atong kaugalingon, unsaon man, how? Imbis nga atong ilimod-limod, atong atubangon ang kamatuoran. Unsaon nato pag-ikiyas gikan sa tunglo ug kapungot sa Dios gumikan sa atong kasalanan. Ang giingon sa Roma kapitulo 1 bersikulo 28 hangtod sa 32 mao kini. Tungod kay ang mga tawo wala man muila sa Dios, gipasagdahan na lang sila sa Dios diha sa mahugawng hunahuna ug sa salawayong buhat. Napuno sila sa tanang matang sa kangilad, sa pagkadautan, sa kahakog, sa bisyo, sa kasina, sa pagpatay, sa panag-away, sa panlimbong ug sa kalaway. Manlibak sila ug magdinautay sa usag-usa, nagdumot sila sa Dios, mga hambugiro, mapahitason ug andakan, tigmugna silag dautan ug musukol sa ilang mga ginikanan. Mga buang-buang sila, dili mutuman sa ilang mga saad, ug wala sila'y kaluoy o pagbati sa uban. Nasayod sila nga ang balaod sa Dios nag-ingon, nga ang mga tawo nga nagkinabuhi niining paagiha angay sa kamatayon, apan nagpadayon sila pagbuhat niining mga butanga, o gidasig pagayod nila ang uban sa pagbuhat usab niini. So pamalandungi kini mga kahigalaan, mao kini ang gilangkuban sa tunglo ug kapungot sa Dios. Roma kapitulo 1 bersikulo 28 hangtod sa 32. Ang tanang matang sa pag-anto sa kinabuhi niining kalibutan, wala ba nato kini mahunahunai, mapamalandungi mga kaigsuunan? Bunga kining tanan, kining mga pag-antos nga atong nakita sa kalibutan karon, bunga kining tanan sa paghukom sa Dios sa mga katawhan. Wala na sila pugni sa Dios diha sa ilang pagkadautan. So mo kini gitawag sa theology mga kaigsuunan nga judicial abandonment. Gipasagdahan na lang sila sa Ginoo gumikan sa kagahi sa ilang kasing-kasing, dili sila maghinulsol, dili sila mubalik sa atong buhi nga Dios, mas gipagahi pahinuon sa Ginoo ang ilang kasing-kasing. Judicial abandonment, mas gipasagdahan. Mao nga mas mulangoy pa sila og duro sa ilang pagkadautan. Isip paghukom, gipasagdahan na lang sa Dios ang mga daotang tawo diha sa ilang kaugalingong kasalanan, aron mosamot pa sila og kalunod sa mas hilabihan pagayod nga kasalanan. Mga kaigsunan, kung atong tun-an gayod ang Biblia, ang sala adunay kalabutan sa moralidad. Wala kini kalabutan sa pobre ba ang tawo or dato. Mapobre man ang tawo or madato, ang sala pareho ra gayud nga naghari sa kasing-kasing. Sala sa kasina, sala sa kaulag, sala sa pagsupak sa mga ginikanan, sala sa pagpamakak, sumala sa gibasa nato kaganina sa Romans chapter 1 verse 28 hangtod sa 32. Walay dato ug walay pobre niini mga kaigsuunan. Pareho lamang gayud ang kahimtang sa kasing-kasing sa mga katawhan. Moral ang atong gihisgutan niini. Mao kini ang pagkamakasasala sa Dios nga kinahanglan gayud nga silutan ug kinahanglan gayud nga tagbawon ang hustisya sa atong buhi nga Dios. So, gidawat mo ba nga ang tanang kalisod sa kinabuhi ug sa katilingban bunga sa pagkadautan sa mga katawhan? Tanawon nato ang atong palibot. Mao kini ekspresyon sa kapungot ug kasuko sa Ginoo. Ang mga kalisod, ang mga miserabling kahimtang niining kalibutana, bunga gayud kini sa pagkadautan sa mga katawhan. Mao nga, ang angay nga tinguhaon sa tanan mga kaigsuunan kung atong i-exercise ang atong wise mind or kung atong gamiton ang atong paminsar, ang angay gayud nga tinguhaon sa tanan mao
nga maluwas sila gikan sa miserabling kahimtang sa kinabuhi. Ug unsa man ang miserabling kahimtang sa kinabuhi? Ang pagkamakasasala sa kasing-kasing sa mga katawhan. Ang pagkadautan sa atong kasing-kasing. Kinahanglan gayud nga mabatunan nato ang kabag-uhan sa atong kasing-kasing. Ug wala kitay gahom nga mubag-o sa atong kasing-kasing. Mao nga nanginahanglan kita sa pagtabang ug pagpanglihok sa atong Ginoong Hesukristo. Mianhi siya aron luwason ang mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako, ug ang kaluwasan sa Ginoo naglangkob kini og pagbag-o sa kasing-kasing sa mga katawhan. Ang giingon sa Roma kapitulo 2 bersikulo 5 hangtod sa 11, paminaw nato mga kaigsuonan. Ang giingon dinhi, apan gahi kag ulo, busa gihimo mo ang kaugalingon mong silot nga labi pang dako unya sa adlaw nga ipadayag na ang kasuko ug matarong nga hukom sa Dios. Kay hukman sa Dios ang matag tawo sumala sa iyang mga buhat. Alang niadtong mga tawo nga nagpadayon pagbuhat ug maayo ug nagtinguha sa himaya sa kadungganan ug sa kinabuhing walay katapusan, hatagan sila sa Dios sa kinabuhing dayon. Apan ipahamtang sa Dios ang iyang kasuko ug kapungot ngadto sa mga tawo nga naghuna-huna lamang sa ilang kaugalingon ug nagsalikway sa kamatuoran ug magbuhat sa dautan. Sakiton ug paantuson ang tanan nga nagbuhat og dautan. Una, ang mga Hudiyo ug unya ang mga dili Hudiyo. Apan hatagan sa Dios og himaya, dungog ug kalinaw ang tanang nagbuhat og maayo, una ang mga Hudiyo ug unya ang mga dili Hudiyo, kay walay pinalabi sa Dios. So nakita nato kini mga kaigsuonan, walay pinalabi sa Dios, madato man or mapobre, ang tanan takos sa iyang paghukom mga kaigsuonan, ug wala gayoy makaikiyas sa atong kaugalingong pagpaningkamot gikan sa tunglo ug kapungot sa Dios. Gikinahanglan nato ang grasya sa kaluwasan gikan sa atong Ginoo pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. So you see, ang tawo nga nagdumili sa paghinulsol, dili di ay siya makaingon nga, dugay ra kong nagbuhat og dautan, wala pa man ko siluti sa Ginoo. No. Gatigom di ay siya og tunglo ug kapungot sa Dios nga iyang ibubo sa kinatibuk-an gayod sa adlaw sa paghukom nga gitakda sa atong Dios. Hinaot nga gitandog ang matag usa kanato sa pulong sa Ginoo niining taknaa. So timan ikini mga kaigsuonan. Samtang ang tunglo sa Dios usa ka realidad sa kamulong nga panahon. Atong natilawan na ang tunglo ug kapungot sa Dios. Kining miserable nga kahimtang sa kinabuhi sa mga katawhan niining kalibutana, walay tawo niining kalibutana nga walay suliran. Walay mga pag-antos, kining tanan bunga sa sala. So, ang tunglo ug kapungot sa Dios sa kasalanan, realidad na kini sa kamulong nga panahon. Pero mga kaigsuonan, samtang ang tunglo sa Dios usa ka realidad sa kamulong nga panahon, nagtakda usab siya og pinasahi nga adlaw, diin ibubo niya kini sa kinatibuk-an. Kini mao ang adlaw sa iyang paghukom, sumala sa nahasulat sa bersikulo 5 nga atong gibasa kaganina sa Roma kapitulo 2. Ang nagpadayon nga pagkagahi sa kasing-kasing ug ang dili paghinulsol, kining tanan mga kaigsuonan nagpabugat sa silot nga ipahamtang sa Dios sa mga katawhan sa adlaw sa paghukom. Ug unsa man ang kahimtang sa mga makadawat sa silot sa Dios? Sumala sa bersikulo 9 sa atong gibasa kaganina, adunay pag-antos ug kasakit hangtod sa kahangturan. Mao kini ang lanaw sa nagdilaab nga kalayo, ug mao kini gipugos sa mga katawhan nga ilang tangtangon sa ilang hunahuna. They do not want to think about it. They do not want to think about the judgment to come. Pero sumala sa akong giingon kaganina, bisan pa og ato kining pugngan sa atong hunahuna, atong ilimod-limod, wala kini nag-usab sa kamatuoran nga aduna gayoy adlaw sa paghukom. So, unsa man ang seryoso nga mga pangutana nga kinahanglan gyud natong atubangon sa atong kinabuhi? Imo ba kining gidawat nga kamatuoran, mga kahigalaan? Unsaon man nato pag-ikiyas gikan sa silot nga angay kanato or angay nato nga dawaton? Makasasala kita. Makasasala ikaw higala.
Hinaot nga nakigistorya ang balaang espiritu sa imong kasing-kasing karon. Makasasala ikaw, nahailalom ikaw sa tunglo ug kapungot sa Dios. Unsaon man nimo pag-ikyas gikan sa silot nga angay nimo nga dawaton. Pamalandungi kini. Isip makasasala. Nasinatian mo na ba ang epekto sa kasalanan sa imong kinabuhi? Of course, the answer is yes. The answer is yes. Kining mga balatian nga atong nasinatian ining kalibutan na usa kini ka ekspresyon sa kapungot sa Dios sa sala sa mga katawhan. Apil kitang tanan mga kaigsunan. So isip makasasala, nasinatian mo na ba ang epekto sa kasalanan sa imong kinabuhi? Yes, the answer is yes. Ilabi na ang kahadlok sa silot sa Dios. Amo kini tumong sa atong programa dinhi sa kahanginan. Nga sa pagbatbat sa pulong sa Ginoo, ang balaang espiritu magpanglihok sa kasing-kasing sa mga katawhan. Aron mabati nila ang kabugaton sa ilang sala, ug aron ilang tinguhaon ang kaluwasan gikan sa sala. Ug ang good news mga kaigsunan, adunay tambal sa kasalanan. Aduna kabay igo nga tambal sa kasalanan, sa imong kaugalingon wala gayoy igo nga tambal sa kasalanan. Ang atong pagkamaayo, ang atong pagkabuutan, hugaw nga panapton lamang atubangan sa Ginoo. Gikinahanglan nato ang pagkamatarong sa tawo nga balaan. Gikinahanglan nato ang dugo sa tawo nga balaan. Tungod kay ang giingon sa Biblia, kung walay pagpaagas sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Walay bisag usa nga qualified nga muluwas kanato gikan sa silot sa sala ug gikan sa kasalanan mismo. Mao hinungdan nga gipadala sa Ginoo ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo. 100% God, nahimong tawo 100%, pero wala nawala ang iyang pagka-Dios. Ug kining 100% God and 100% man, siya ang mibarog isip substitute sa iyang mga katawhan. Siya ang misunod sa tanang sugo sa Ginoo, sa tanang balaod sa Dios. Gumikan kay walay bisag usa kanato nga makasunod niini. O gumikan kay ang balaod sa Ginoo naga-demand nga ang sala bayran sa kamatayon, si Kristo mao ang nag-antos didto sa krus sa Kalbaryo. Siya ang gilansang, siya ang nagpakamatay, siya ang nagpaaga sa iyang dugo. Dili gumikan kay makasasala siya, kundili gumikan kay siya ang mibarog nga kapuli sa tanan niyang mga katawhan. Ang bisan kinsa nga maghinulsol sa ilang sala, ug mutuo kang Kristo lamang, mudangop kang Kristo lamang, musalig sa iyang dugo ug pagkamatarong, ang saad sa Ginoo maluwas gayod. Pagapapason ang tanan nilang mga kasalanan, past, present, and future. Pero ang kondisyon mga kaigsunan, kinahanglan nga adunay paghinulsol ug adunay pagsalig lamang kang Kristo, ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Ug mao kini ang hagit sa tanang mga katawhan nga naminaw niini nga pagtuon sa kahanginan. Kinahanglan gayod nga niining taknaa, hinaot nga magpanglihok ang balaang espiritu nga dili na paugmaan pa, dili na maglangan-langan pa, kay basin ug ugma ulahin ang tanan. Dangop kang Kristo karon higala, hinulsuli ang imong sala ug tuuhi ug saligi siya lamang, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, ug ikaw maluwas gayod ug isipon nga matarong atubangan sa Ginoo. Salamat sa mensahe sa Ebanghelyo nga padayon nato nga napaminawan every now and then. Diri natapos ang atong pagtuon niining taknaa. Hinaot nga ang Dios mo'y magapanalangin sa matag usa kanato. Magampo una kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Among gipangayo nga ang balaang espiritu mao'y mutandog sa kasing-kasing sa tanang mga katawhan nga nakapamati niini. Walay gahi nga kasing-kasing o Dios nga dili nimo kayang bag-uhon. Bisan pag-unsa kagahi sa kasing-kasing sa tawo, aduna kay gahom nga bag-uhon kini, pahumukon kini, ug mao kini among gipangayo niining taknaa. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.
Last night I lay sleeping, there came a dream so fair. I stood in old Jerusalem, beside the temple there. I heard the children singing, and ever as they sang, I thought the voice of angels from heaven answering. I thought the voice of angels from heaven answering. Jerusalem, Jerusalem, lift up your gates and sing. Hosanna in the highest, Hosanna to your King. And then I thought my dream was changed. The streets no longer rang. Hushed were the glad hosannas, the little children sang. The sun grew dark with mystery, the morn was cold and chill, as the shadow of the cross arose upon a lonely hill. As the shadow of the cross arose upon a lonely hill. Jerusalem, Jerusalem, hark how the angels sing. Hosanna in the highest, Hosanna to your King. And once again the scene was changed, new earth there seemed to be. I saw the holy city beside the tideless sea. The light of God was on its streets, the gates are open wide, and all who would might enter, and no one was denied. No need of moon or stars by night, or sun to shine by day. It was the new Jerusalem that would not pass away. It was the new Jerusalem that would not pass away. Jerusalem, Jerusalem, sing for the night is o'er. Hosanna in the highest, Hosanna evermore. Hosanna in the highest, Hosanna evermore.
Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.